Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got you lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't. Maayong gabi, mga higala, mga kabisdak! Yan na po si Ate Binky. Before ta magsugod, palihog ko og comment kung asa ka ditanaw karon og asa ka ka Bisaya gikan og i-share ni sa imong amiga aron daghan sila pod nga makadungog sa atong Bisaya nga naa diri sa Canada. Okay? So mga igsuon, ayaw kalimot nga inyong i-follow ang page ni Ate aron dili nimo ma-miss ang kada gabi na to nga night talk show. So karong gabi una ang na-talk na to nga background dili siya nag-work, so my apology. Okay? So ug kun ikaw usa ka Bisaya nga gikan nga nilangyaw sa makanako sa laing nasod og aron manimpalad, comment asa ka karon nagtan-aw ug asa ka dapit gikan nga Bisaya. Okay? Og ako si Ate Binky, Bisaya gikan sa Misamis Oriental, diri na nagpuyo sa Canada. So, welcome sa Bisaya in Canada Night Talk Show. Dinhi atong hisgutan ang mga tinuod nato nga kaagi, mga hagit atong mga experience, mga leksyon ug mga opportunity nga makatabang natong tanan. So mag-share ko sa inyo in so many ways mga kaagi ug mga experiences ug mga opportunity para molambo ang atong kinabuhi aron dili lang ko og katang tanan, di ba? So kuha inyong kape aron mag-enjoy ta sa atong Koloka Bildong mga igsoon. So karon ang atong topic usahay ang tubag sa atong ang tubag kay dili dugang nga trabaho kay kita bitan no labi na ang mga tao nga naggawas ang mga Bisaya. Okay, I will just ingin lang nako nga ang mga Bisaya because sagara sa ato no sa Pilipinas mo balhin manhig kita sila nasod or maningkamot no. So usa kita maningkamot kita. So ako maka-relate ko ana kay ni ako diri nga ang makanabi tong trabaho nga dubli-dubli kay simple kinahanglan ta nga madugangan ang atong kita kay siyempre daghan man tag obligasyon dili lang sa atong kinabuhi ug sa atong pamilya, di ba? So sa akong experience no kanang bitang grabe kay akong trabaho. So dili tanang problema nato masulbad pinaagi sa overtime nato. Kay ko sa una 2 to 3 jobs gyud ko sa una. Kay siyempre baskog ta nya daghan nag mga gipangandoy pa daghan huna pero usahay no dili na siya mao ang tubag nga ato bitang marag sobraan na nato atong lawas dili na nato mataghaan og kanang pagtagad kay tungod sa kanang daghan tag-apason no. So karon akong i-share sa inyo nga naatay mga paagi nga mag-work ta nga smarter. Tungod sa akong pagkasakit ni adtong 2018 nga mga 2 ka tuig to nga kuan ko kanang luya gyud kaayo nga dili ka manang giingon nga nga term nga dili na bitaw warag lapoy na kay ba dili na ko makatrabaho sa akong dapat nga trabahon sa matag adlaw bisan sa akong pagbulingon dili na ako matiman no. So mao na siya nga kana ang hinungdan nga nangita tag laing paagi. So naay laing paagi. So kinsa sa inyo diha nga gusto may balo nga kanang siyempre na mga mga pangandoy pero naay laing paagi labi na karon sa atong social media no nga daghan na kay tag paagi nga pwede ta nga makatabang puta sa uban nga mugiya sa uban nga naay laing paagi aron mulambo ta sa atong kinabuhi. So kay naa may labi na sa atong teknolohiya karon na ay nga maayo nga system nga atong sundan nga probe na siya kay siyempre gigamit na sa uban. So labaw sa tanan gyud no ana bitaw ang ato ma-address ang pag-atima nato sa atong lawas kay kini akong gihimo karon dili na kaay ko magtrabaho o kanang
sa kanang pusok-pusok bitaw nga sa akong lawas. Kay kuan naman siya kanang online man siya. So mahimo ra nako sa akong kaugalingong oras. So mao ning nakanindot ini kay ang ani akong gihimo himuon sa akong kaugalingon nga oras. So kung na ako'y oras nga makaatiman sa akong makaatiman sa imong kaugalingon sa pamilya, kung naamoy pamilya gusto mo spend sa inyong time sa inyong mga anak, pwede mo nga pwede ninyo nga tun-ani para maka-spend mo og dugang nga panahon kay mo ang ginano labi na sa mga ginikanan atong nga anak atong mga biyaan niya isuhol na lang sa uban. So lisod kuan kay ba nang challenge kayo sa atong panginabuhi. So naay tay laing paagi. So mao ni siya akong ginahimo karon o ginapadayag ninyo nga kung mangutan ako kung kamo nangita mo og kana bitang maayo mas maayo nga kanang pamaaging ang inyong lawas dili magsubra sa trabaho sama kanako no? Nga nag-surrender na akong lawas sa kadugayan naa siya laing paagi pero kinahanglan ka nga willing ka mo tuon imong trabahoon siya unya dili siya karon dayon mubunga murag inig tanom ni mubunga dayon kasagara mo karon sa mangutana unsa man na siya kanang na makakwarta din ta so ingana ang attitude kuan na siya dili ta dali mo lambuan na kay wa may itanom nato nga kanang mubunga dayon pag open gani og restaurant unya magkulik pa man kuan og mga mangita pa man kaanag mga singani imong customer ni kung ma-satisfy sila sa imong serbisyo mo nang daghan ka kuan di ba sama ra gihapon ani sa akong gihimo so ingnak ko kung gusto mo nga mangitag laing paagi kay andam ko nga mogiya sa inyo ha I'm always here maka message lang mo diya sa ako ang sa akong messenger okay so kung mo agree ka ba nga akong pangutana sa inyo nga mo agree ba ka nga ang health gid ang kinahanglan sa una sa ato so kay kung walay atong health bitang no dili na kita katrabaho pero sa akong health nag-slow down so gitagaan kong grasa sa Ginoo nga nakabalik so mao na siya nga nag-change ko nagtuon ko og lain nga paagi okay so kung agree ka nga ang health ang importante comment yes diha sa ubos. Okay, salamat kayo sa inyong oras karong gabi una ug sa pag-uban nyo kanako. Okay, hinumdumi lang ni siya mga igsoon, dili kinahanglan nga paspas ang atong mga pag-abot sa atong mga damgo. No? Ang importante wala ta mihunong. One small step na siya kada adlaw. Progress gihapon na siya. No? Padayon lang kita kay ana gihapon nagyapoy plano ang Ginoo para sa atong tanan sa tagsa kanato na plano ang Ginoo okay so God bless everyone o daghang salamat sa pag-usap o ako na pong itugtog og ang akong kanta nga gihimo okay unya na ako'y himuon pud nga mga kanta tan-awa ang pag-subscribe lang mo sa akong channel Benita Olmilio sa YouTube okay nag-start na ko but then na ako i-publish nga bago so abangan ha abangan ninyo ang sunod na ko nga i-publish kay it's about mga music nga calming music especially kanang mamalandong pa okay so this is my song and my story. Crossed the ocean chasing peace. Worked with hands that never stop. Till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door. No savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still right.
God's not done with me at all. From the ashes of my fear, hope keeps pulling me near. I'm still standing, plain and old, with no income and no walls. But I found a brand new way to live, and now I rise and I will give. They said retirement means the end, but I chose to dream again. Didn't need to chase my friends or carry boxes just to win. Step by step I found my voice in a world online that gave me choice. Learning slow but standing tall, my purpose didn't fade at all. Some days I doubted every Huwag kalimot, move, faith reminded subscribe sa aking YouTube. Nadia Nino Matuntan. Alright? Bigyan salamat na igsoon. Salamat sa pag-ubang klase. Love you all. Bye!